Gusto kaya ba nagsupod? Matao na siya kung nagbarog dere. Kasi kung sa manawag ng aplikante. Uy! Sir. Kita ka, sir, nga ng linya ko. Dire nga ikaw mo largo ka, ugsod. Araw masayad ka, sir. Ganina, rejud intang kong alas 6 dire, sir. Nagpaabot. Antun, usa ka oras akong binarog dire. Wapa magsugod ang interview na. Ikaw, mulargo lang ka, ugsod. Dito, mulargo-largo ka. Ay, paginana, sir. Sir. Insam ka. Aplikante ka ni ko dire gani. Ganina rin ko nagpaabot sa interview. Aplikante man ka. Di aplikante ko. Bot pasabot, makalargo lang di kag sodid ko. Isa. Ako'y mo interview. Di mo smooth ko. Kay, maungning sa'yo kong ari. Kaya di ko gusto magdaghan matapok. Tiri ba? Ito ba maanam-anam? Ikaw ang tig-interview? Pwes, kung ikaw ang tig-interview, ako'y tag-iya dire. Ako tag-iya dire. Ikaw ang tig-interview, so ako tag-iya dire. Tag-iya. Ako tag-iya. Sa pag-gaag naong ni mo, no? Linya diha, ikasunod kay ako ganin na mo budiregod. Kay ba mo pa nagsugod? Opa, so pagsugod nga mo sugod pamangko. Pagkaan sa tunaw, ang largo dyan. Pantay lang dyan ka. First applicant. Good morning, sir. No. Good morning. Iba ikaw na tong tag-iya? Dili, sir. Oy, joke ra to, sir. Abi man ako, abi mo na ko, sir. O kanang muna-una ka sa linya ba? Kay babe nga, ako kanina rabi ako diri. Ay, kimako. Ikaw gidentik interview dito, sir. Kita ang kakani akong gida. Wa mong gud sa imong magsura, sir. Good. Mas tsura. Sensya na ka, sir, ha? Sensya na ka, sir. Kapaw, sukani. Name. Manilin, sir. 6. Sir? 6. Mag 2 years nang wala lagi, sir. Walay ana-ana ba? I mean, male or female? Ahaw, klaro hapon, sir. Oy, kanang usahay male, usahay female. Depende sa panahon, sir. Depende sa panahon, sir. Isura ko niya akong interview. Ay, sa ba naka-eskwela ka, ma'am? Ay, sir, kaskwela ko. Kinder. Ay, sige, kanina lang. Posisyon. Kanang, ini posisyon naman good, sir. Pero, pinaka-the best gitong 69. Pero, mas pinaka-bet na ko ang dog style. Dili na mao ang buot na kong pasabot. Oh, klaro kung sa di mo, sir. Ang sa posisyon nang ipasabot mo, sir. I mean, baka na ganing ang imong posisyon baka na sekretary ba ka or personal assistant. Ang ako ang applyan di ay, sir. Position desired di ay. Posisyon dili kay unsa posisyon mo sa imo pana diha unsa dog style 69. Hello. Di imingal kung ko, sir. Kaya kibon ba 2 years nang wala, sir. Kuan, sir, ka nang ang akong kuan diri personal assistant. Personal assistant. Yes, sir. Okay. Kani kanang citizenship. Ay, Pilipino, sir. Pilipinong tunay. Para ma-prove din na nako nimo ba para ma-prove din nimo nako Pilipino ka. Kanang kanta ang bahay kubo. Di ko na po maalala ang lyrics, sir. Pero, sure ko, Filipino jud ko, sir. Dili ko spy. Pinoy na Pinoy. 100% dugong Pinoy. Di, wow. Pero di na ako maalala ang lyrics lagi, sir. Sinsya na jud ka, sir, ha? You know, halata sa Pinoy ka. Dapat ilong ni mga murag palwa. Gaya ka. Wala kini, sir. Akin eh. Birthplace ni mo. Sir, lumaki po ako sa farm. Sa farm po namin, marami po kami nakatira doon. Kasama na po yung yaya ko, yung kusinera namin, yung labandera. Basta, yan lang po ang naalala ko, sir. Lumaki po ako sa farm. Magsakit man akong uwanin kung i-interview. Oy, sure ka man nag-eskwela ka? Naka-eskwela lagi ko, sir. Kinder. Di mabot pa sa bot ako gani ikagapuyo diha sa balaya ang bot pa sa bot ako ba kanagay diin ka na tao. Ay, address. Yes, of course.
Hindi ko po talaga malala, Your Honor. Basta ang alam ko, lumaki po ako sa farm. Yun lang po ang alam ko. Pero, kung gusto niyo po, pwede ko pong tawagan yung yaya ko. Ipapadala ko po dito yung birth certificate ko, yung sabi niya, gani sir, ano ko na ay baptismal certificate, doon, may address po doon, nakalagay. Pwede, dalhin mo na rin yung, kanang date certificate. Date certificate? Wala pa mo ko namatay, Your Honor. Huwag pa ko maunor, so ka nag-eskwela ko, ma'am. Mauday, unya. Unya, sir, kanang. Pasal na ko, sir. Murag duduaan pa yun kay kada pangutahan ako. Lahi mo imong itubag, butubag. Kanang, ano sa position, dog style or 69.